So arita sa atong kuan guys, lettuce kay napa koy lettuce. So panhagi kuan na daghana, di ba? Daghana si ja guys, which is ning tubo ra ni dire. Kay dire man ko nagtanom sa lettuce. Unja pagkahuman is nanubo sila. So ang mga seeds sa lettuce dire ra pud din tubo, pero ang the rest mo ni si jagahong mga strawberry. So gitabunan ni na guys, pero yesterday wala tabunin. Agkani tanawa. Agkani tanawa. Tanawa ning kuan. Kani tanawa ni nga seeds. Muna jay seeds sa carrots tanawa, di ba? Oh, na tubo hoy, di na pwede. Di na pwede kay kuan na. Mutugnaw na dire. So, ang kaluoy. So, maorat to guys ang atong video. So, na agamong fountain amo nang gi-clear. Sinara.